Yo, so what's up it guys, no? Yo, Kami what's karon up? sa What's up, MCC Tubod. Then mag-vlog kuno mi bro. Picture ko, be. Put lang. Kasi kabalo mo picture ka naman. We are the Seb TV from YouTube channel Spec 101 TV. Pwede mang skills kayo magpa-picture ko, ha? Chatty and then Shoutout sa kong uyab. hit the subscribe. Hawa, Hope you enjoy our video, bro. Young rich niggas. You know, so we ain't really never had no old money. Yo, what's up guys? Nanami diri sa aning mga lights. Sada kay sabay on track ay. Oh, what's up, bro? May kita kay ngit-ngit kaayo then. What's up, mga kaibigan? Yeah, mga gwapo kayo mi. Oh my god. Sa'yo mo ingon, bungol ko. Spartan. So, bibori kayo upcoming Ay, balag Spartan, at least iPhone. upcoming Christmas celebration diri bibo kay sa MCC mo ng Paskuhan sa Lanao. So guys, lag mo and then pag makita. Iton, be. tara. Boy Spartan. Spartan. Oh, ako ngayon over ni Kana Chatty Marie. Guys sa mong vlog. Uy, guest na ba? Gisting. Ah, tani, uy! So, what's up? Guwapa, jugay ko boy, grabe ha. Shout out sa akong uyab. Yo, what's up guys? So, I'm with Chatty Marie Aguine then gibiyaan mi sa mong kauban. Ako'y vlog, ako'y vlog. Then nakuan mi kay gakuan pa mi kanang ga picture ko na mi char. Pero nana mi karon sa MCC guys. Grabe dagan kay chicks. So, Grabe kami guys, ngaw, what the fuck? Mingaw kayo dito, So, gusto nila ako'y mukha. Dire na mo kay request sa ato mga fan. Yo guys. Uy, mahal ba po na, uy. Wala na, last cellphone na bina ni Mike ko. This is CJ and this is Charles. This is Jonas Ninya. Rafi, Roy. Japanese insert. So it's up Ano again, dito guys. na, no? Jonas Ninya. Oh my God. Budo, makikita to. Ako'y vlog, babe. Bong So ako na siyang i-turn over ni Chatty Marie Aguinid. And then so takwas kung tabo na siya chat. So, what's up? So, it's me. So, guys. Sa ako insultihan ni Oy, gwapa ko. Eh guys, gwapa. Jigay ko guys. Grabe cute. Bitaw, oy. So, kamlo mo guys. Nitakas sa gyud ko. Kay gawag akong manghod. Char lang. Eh, wala yung magwapa ni. So, nagkuyog ko sa mga dobi. Kasi gwapo ninyo guys. Ay na mo pwede nga lang sa mong vlog. So, mag-gesting mi ha. Ngitamig ko. Yeah. Tira yun na. One. Opsa guys. Oop. So what's up guys? We have our two guests, the beautiful girls, Charla. So kasi ang ngalan yun eh. Hi, I'm Alaya Malinaw Suliban. I'm a Good evening. I am also Saint Aiza Asombrado. Can you call me for short, Aiza? Ay ka na namin mga random questions like hindi ka nang hilig mo make up Million fans around the world. Sometimes. Awat ah. Ano dyan? to be honest, dili taro mo ang ngayon make up. Ay, kan lang. Kanang ibelan nga na iPad siya. Dili lagi mo ngayon make up na, you know why? Because you're already missing ko ba? Why makabugong ning Ay, last question kini ka na. Question ka na siya ka na. Sa inyong games ito mga baby girls mo, di ba? Ako guys. Chinese. Julie. Kuan. Kanang tagay. Ajog. Kanang sa tawag. Gani ka na bitang beer. Konpaon. So tagula mo tagwan. Oo. Dili ang mga ngay modula na to. Dili lagi mga ngay modula na nga games. Ikaw man po sa guys. You both kan kana sa girl like this is possible to try. Bisag sa unog pagahin mo dulot. Wow.
So, thank you so much. Sana lang na. Ay, pag-subscribe sa mong channel, Save TV. Bye-bye. Go girls, stay boys and girls. Ang tangina mo. Ginagawa mo. So, asa man ta mga kaigan. So guys, pasensya guys kung mga putang inang English. Ano ba yan? Ano dyan na? Bandidos. So, maglantaw mi sa... Dress ka rin. Oh? Color pa party. Dang, dang, dang. Party. Dang, dang. So, inani kami nga ang MCC nga ka-churban, majestic. Paubo. Ako, dahil yung ipakanta dire, di ba? Dagan kyung labi. Charla! Sige ba? Model sa amin. Model sa amin. Ay, kanta ba? Ay, tubig! Matagak ba? May kartawa kaya na ako eh. Kuya, bangka po ba ang inyong negosyo? Uy, may pang... Yo, what's up guys? So, goodbye to our vlog and see you to our next video, and please hit the subscribe and then notification bell to notice our video, char lang. So, what's up guys? I hope you enjoy our video then. Bye. Yo, what's up, me? Pauli na may kagtubod. Guys. Pero wala na may kasakit. Unsa na oras ha? Alas 11 na day. Alas 12 na. Alas 11 na kapin. So, nangita na may ikahits o manghits na lang. Hits mo lang. Ayan, Manghits day. ganun kagwapo guys. Inay. Agad mo ang takay ka ma-picture ako ganina, pero gahay ka naman ko. Amdi guna good kinaram din ito. Ay, araw magunita na, di ba? Naguba mong manupad. Araw magunita na. Okay, hasol kay Jay, mumbo kay Jay. Sa ko ay taod ang abak ka diya may. So. Ibalik din eh. Katom na magdolaw pa ba? Nagaot eh siya. Patas ano ni? Kasi nga makanan ba? Magtawlay ko lagi kung ligan ko. Yung mag-ako may nahulog. So guys, nahulog siya iyang. Ano naman, padong ano mag-hike na lang may tingali padong kapatagan. So, ligid. Dala. Bro. Hello, kadlok dalan. Yo guys, oh, ga-hike kami. Rumbaroy. Wala yung sakyan. Ang tawa ang likod. Ayaw, Maiko. Sa kanina. Ang balo. Dagan, ano eh. Dagan, me. Pero, likod. Horror. Lo! Leo! Linay! Oh, wala ni kalit og siga. Ako ba to? Ah, wala. Ako rang naong inay. Kalit inay.
Ayaw ba yun? Guys, singkalit sa sigaga. Must be like.